COVID mortality rate sa dakbayan sa Sugbo, Misaka nining buwan sa Enero. Samtang nakatala ang syudad og 50 ka bag-ong COVID cases kagahapong adlaw. Tungod sa padayong pagsaka sa mga kaso sa dakbayan, nahimutang nakaroon sa ikalimang dapit ang dakbayan sa labing daghang mga kaso sa COVID-19. Aniya ang report. Nabalaka ang Emergency Operations Center sa Dakbayan, Sugbo tungod sa pagtaas sa mortality rate o nangamatay sa syudad gikan sa pagsugod sa buwan sa Enero. Siyam na ang namatay, 5 kanila mga senior citizens, samtang aduna usay mokapin sa 30 anyos. Silang tanan adunay mga balatian daan sa wa pa dadas tambalanan diin sila na-diagnose sa COVID-19. Posibleng nakuha ang virus gikan sa masakop silang pamilya nga nagsigi og gawas-gawas. Samtang awahay na usab kaayong midangop sa mga tambalanan. One thing lang na that bothers me karon is the mortality rate. No. Kay if you recall sir, sa month of October, waloray atong namatay, no? November 5, December 4. Karon nga half of the month pa ta, siyam na. Samtang nakatala og 50 ka mga kaso sa COVID-19 ang dakbayan kagahapong adlaw base sa talaan sa EOC. Gani nabutang sa ikalima ka pwesto ang Cebu City nationwide sulod na sa 2 ka adlaw. Ang Cebu City aduna nay 460 ka active cases sa COVID-19. Bisan pa man ini, dili pa alarming ang sitwasyon sanglit. Aduna pa kunoy mas igong pasilidad ang syudad sa mga matakbuyan sa COVID. Gamay ra usab ang utilization rate sa mga ospital. Sa ato lang private hospital, sir, we have 531 COVID beds. 72 ra magay na-occupy. Unya, kanang 72, dili ni Cebu City na nasa ni mo ba? So, when you talk about occupancy rate na to, we're good. Samtang ibutsyag ni Konsehal Garganera nga adunay 55 ka mga health frontliners ang nagpositibo sa COVID-19. Na-isolate na o napahigayon na usab ang contact tracing. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.